Hello mga bay, basig na itae man tumba dahil sa kamera naglanto. Bay naabot ko diri punta prinsesa. Diyan nag-order og kabsa in town kay gimingaw sila. Ay, Dara. nakakab. Ako bigyan nang giputos para init gihapon. Ay, salamat. Oh, usugay ulan sa lapo-lapo. Ako bit-bit ni. Ako na. Wala Ginoo ko. Pinayungan man ta diri to na nagpaulan ng usa. I-vlog ta ni. Asam gabit sa Dubai? Sa Dubai mismo. Sa dito sa Dubai. Oh, di anami diri. Abot nami kay gusto gid nilang makita ning Ang akong beauty ni Inday. beauty ko giraw. Oo, ang beauty ni Inday. Ang sulit na Inday. Una na. Alaka, aso. Nakalaag, hi. La nakalaag na pud ko diri bay. Magluto pa biya ko bay ay para ko kumpustila biya ang order unya. Pero magkuan sa ta kadali Nagready naman ko dito. Luto na lang ko diretso, wala ulan kaayo. Hala unya napas mo na mo kay kusog kaing ulan dugay mi nakalakaw. Hala sige pangaon na mo. Asa pa? Guwapa na sa personal. Nagtaba ka lagi. No. Salamat ang tao niya. Niya, ala, sorry na inay. Ina ako galing dito para init pa. Dabi. Oh, init pa. Init pa, init. Ang na-exercise sa pasma. Hindi ko ginaloko ko dito si ano. Yes, grabe to rin ka. Sige, picture na natin. Picture daw, mi. Si nanay ay. Asa na ka dapit? Sige, gutom na mo. O, si Tseri, kasi Ari kami nanay. ang mga fans. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ibutan sa Facebook. Wow. Ako lang sa Facebook. Kami duha lang kita may hapon. Duha lang kita may Nay, blended ka na. kami duha. 1, 2, 3. Lagi na sa kabyo. Ano pa yan? Dua kami anay, dua kami Inday. Kuha kami anay. 1, 2, 3. Oh, nice. Okay. Ayun, gawin ni nanan dili Kami ni nanay, duha ni nanay. Hindi duha ruta. Sulo-sulo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Nanay, 81. 81 na si nanay. Salamat kay inay ha. Unsa may imong katambag na yun sa mga kabatan-unan sama namo? Imuhang unsa man? Prayerful lang kamo. Always praying. Pero Be man. honest. Yes. Be healthy. Be friendly. Be merry. Ganan Salamat kayo sa Picture mo, Inday? Hindi, makapulis happy ka. Luis, happy lang yun. So, sa baka, daghan mga pagsulay sa mga Ismail lang gihapon. Smile. May kasulatanan. Oo, sige na. Another. Sige, go. Oh, picture ko ka nanay. Ito. Oh. 3, 1, 2, 3. Wala, pamaon na kamo. Oo, na kami. Ano sakyan mo Inday karong pauli? Ay gumotor. Motor Kasi upod yun. Wala ko iupod si Dodong Kukong. Ang sao man ni masuot ang motor dira. Adi. Ilang sa sudiron to lawon ang gusto siya. Pero di ba siya kita sa kwan eh? Sige kaon na Pwede ka ba? Picture na itong tanan kita ka ata. G! Labi. Kaya na, may dali na. Sige. Isa pa. Asa si dali na? Si Dilin. Ay, Ay, Dilin, dili sila man. Paning. Yeah, 1, 2. Okay. Ay, tayo yan. Uy, kaya na nakabayad tayo. Kaon mo. Kaon na mo. Hindi, kulang ang bayad sa iyo. Dugang eh. Dugang ka na. Ayo. Kasi sa motor na. Bilang. Ano ito nga, bali pa rin ang order mo dapat? Kabsa na yun, Beria.
biryani na to. Abirani? Ang kausay ba na ibang Oo, iba ka sa manok to tibuok. Iya ang gusto. oo. Order po yun. Mas lagi na ang biryani. Iya ang gusto. Ano ba ito? Naka-price sa ako. Nakahiwa. Wait, okay na yun. Ano ba yung edad? 81. 81. Kuya ba yan? God God bless. bless na. Magbalik ka dito, inuha niya akong Ako amoy. wala 93. Okay. Magkita mi bon. Ambot kung nakaila pa baka na ako. No? Pero okay pa man. Inday, may YouTube channel Okay na siya. ako. Pero Ha? hindi. Ano mo Sa na? may YouTube. mga- Arlene Limuko eh. Ay, sige, i-chat ako, i-chat. Oh, sige, sige. Like ko. I-subscribe ko para sa mga. Ina na, oy, duga na, oy. Siyempre, naulan na ba yan? Inday, no? Thank you, Kapito Dite. Salamat, Thank you kayo. Diya si nanay. si Muha. Oy, kaya galing ko ang Ano, pagkain sa iba lang kaya sa personal. Oo, magyapon. Basta happy. Basta Yes, mabagay happy na lang. kauno ng Georgia, nakagustuhan ko sa lahat ko sa Dubai. Na, hindi sa kuan ba sa may park mo na. Sa may kanang metro bitaw dito kas Bilayan pero dili perminto. Tagsaon ra. Nagpalitan ko sa young seeds, pero wala man nag-ano. Ini tubo, ini nagtry kay tubo. Sige kaunan mo kay dito Kasi na ano biya. ako siya. Nagawa Oo. sige, sige. Salamat kay Bye-bye. Dinday. Salamat. Ayaw nga ito. Ayaw See kaya. you again. Oo. Mapauli na kami sa Oo, pauli Sunday. na. Unya, Uri kami sa Sunday na panabaw ko tamato. Good health ka na. God bless na. Kaya namon, nakita rin namin si Dinday. Si Inday, yung favorite sa mga magkaon. Oo. Magkaon kami. Ganahan mo kami magkaon. Ganahan kayo magkaon pag naaka sa video. More years to come na. 100 years. Thank you. 120 years. More Chat-chat than. na galing ah. Chat-chat na. Pagbalik na mo, sana pagbalik mo liwat dire. Makita naman kita. Oo, puhon ko na yan. Saan ako pa ulit? June, no? Sa June. Alam ko, siyempre na followers Months din. normal. Oh, depende na kung ayaw ka na buhay din, hindi na lang tao. Kaya dito, di man ako sa malay mo, das din ako. Oo, ako balay mo eh. Namin Uy, na gamay balay. mo. O ka man mo tumahuman. Pero ako na ba dako kayo. Oo, manaw sa mga Bata mo, Oo, dako na buyag. Buyag man. Ayaw kay kamay. Pariham sa inyong kabuyagan daw. Sige, hala, mag-bye-bye na ta. Oh, sige na. Bye-bye! Bye-bye na ta sa imong YouTube channel kay subscribe ka na mo. Arlene Limho ko, pero wala pa eh, ma. Ah, sige. Di pa man, di ko Si pa okay ra alam. na. Diha man ta nagsugod Oo, tanan sige. sa pipitsugin. Sugod ta sa ubos. Oo, sige, Inday. Yang Salamat i-bless yun. ta. Sala, thank you kayo Ano ha. na, kay Gapulan mo ma. Agoy, gino, giandam gid akong sinilas. Ay, hala. Salamat yun. Salamat na. Bye-bye. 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 Hala, gigutom na mo ba? Ayun na lang pagpayong, wala naman. Wala na may ulan. Oh, hala, diri nakasulod kita diri in tao, no? Sudlunon gid ay. Ko asa man ang Michael Store? Wala asa man Michael Store. Kadto sa gawas. Ito inyo dapat. Ah. Tapula ka po mi. Sa may babag. Oh, doon ra noon sa Sisilix. Karon magluto na sad kuno para kompostela. Layo gid ang mga order karong adlaw pampaniud to panihapon. Oo, mana. Sa iyang mga Oo. Ina niya ako ha, unsay kuan. Okay ra ba kay kanang mao ra ba style gid sa akong amo bitaw. Nana jud ang style nila. Nya lahi-lahi man gud ang kuan ka ng putahe sa lahi pagluto sa biryani ba. Pero inana may ganahan sa kong amo so i-try sad niyo kung okay ba. Oo. Ang sa ba ni lapok. Ulan kaayo ba sa Cebu. Di arahal nakakuan pa ba ni? Ning kamot kita aning taman-taman sa ginhawa. Thank you kaayo ha. Thank you sa Salamat kay ninyo. Nya gigutom na in taon mo. Hanap na amoy gipang timo. Kay kusog jud kayo ang ulan. So 11 kapi na gid minigikan. No, 11 sa tong orasa 11:33 naman siguro. Wala. Karon pwede na ron kay taligsik na lang ba. Dili ka magi. Oh, asa man ana ang Michael Store? Kanang gamay dira nabuka naman ang imong mga. Ah, mao day wa na mo makiti. Ah, sige, thank you kayo ha. Daghan jud kaayong salamat unya. Maayong pagpaniud to. Thank you so much. Bye. Bye. Tara. Down. Dili ka mo agi. Aw diri Oh, diri balik naman mi oh.
sige, thank you. Dako mo nag-agi. Oo, diha. Pwede dai diri? Oh, diri lagi mi balik. Oh, sige. Thank you kaayo nya. Tawagi lang po ninyo ha. Ya, i-chat lang iyang YouTube channel ni Kuan sa to. Kini mag nato ma-memorize. Huwag kalimot ang gahom dong. Dong. Oh, seryoso pa kay dito. Uy! Dala na! Human na! Sige, sige. Sige, salamat. Sige na, bye. Thank you kaayo, bye. Oh, sige. Oh, sige. In town. Oh. Enjoy your lunch, ha? Bye. Thank you so much. Na, manguli na mi, bye. Dali na dong. Ay, kusog kayong ulan, ya. Luto na sad ko, bye. Karong igabot, magluto na sad ko. Para kumpustila. Magputos na ni kay ang ulan. Nana ang ulan. Tabang, mananabang. Oh, hanga kay, bye. Mga kistanan ba paning kamot dito taman-taman sa ginawa ba panatay mga makut-kut na tagadlaw ba kay di man gid masilbig way makut kada adlaw ba ay estudyante tulo ka buok ba balon palang daan ba pag tabang na pay mga balay runon kay graduating akong ikaduha graduating grade 10 daghan kay mga bills ang school nila karon no muni may kamot gid ni maayo ani dungkog ko mamasayro siya. Masayro ako po mag-lan sa mga luto. Naman ako sayro, mag-deliver na po siya. Panat kita man taman ba? Kamot kita taman-taman ay salamat ng taon sa bayad. Ay pasubra pang gasolina. Salamat ng taon bay ha bay. Ay pang gasolina bay o pang tulbi si Silix bay. Ay si Silix man miagi. Thank you kaayo in taon sa inyong bayad. Tabang sa tagadlaw ang mga panginahanglan kinabuhi. Thank you kaayo bay. Nanas dudong kubkob nagpasaan ng green coat kay si kusog ulan. Rain or shine bay, deliver in the cup. Ha? Rain or shine, deliver. Yan na lang sa tubangan bukti. Okay, nagkuan ko ala. Isa pa kay may mga motor ngagi. Daplin sa ko diha. Nakay pambayad sa silik dia. Si Silix ya punta? Ay, ikaw. Oh, isa man. Isa na may oras. Kay ug nga na daig diri magi. Traffic kayo? Traffic eh. Si Silix nang gihapon ta. Bi. Kay naamay sila gibayad sobra. Salamat eh. Sobra pa. Kawili siya bi. Thank you kaayo bay. Kadung na mi pauli na pud ani bay. Ay magluto na pud ko para kumpustila. Kasi ikaw lay deliver. Oh, tanawon mukuyog ko. Tara na bay. Tayar sa kuan bay mga malutay. Mananggi ay sibo. Okay, dalgaman akong jacket noy. Ang jacket, imong gisod. Di lang ko mag-jacket. Sige lang. May ulan. Basta. Okay, dalga. Daga na mi bay. See you. Thank you so much. Ako lang yung patyon kay busog kayong hangin.